Pagdunggo magod na mo, ganihang alauna, wa mami mo lahos kaya sakyanan. Sa turing driver, salamat kayo itong driver ka. Salamat kayo. Buwa. Kanang, nakalalis ko kuhan kap, katong tindirang barbecue sa Ilongos? pier, taga dinhi ko sa Usnapal. Agoy! Katong babae nga tambok. Giunsam din mo. Basig na ato diri. Day! Oh! O asa ka di karon day? Diha lang ka kay diri lang ko. Nasuko man ng ganihang kadlawon. Giunsam din mo. Tindira mag-barbecue. Nagunsam din. Dakong babae, nagsipaypay. Oh. Siya, barbecue dong. Yan nalawas ka, patimo lang mo daan, di mo pa isyanan. Oh. Pag-iyon ako nga, tambok, tambok, na may baboy. Buwang. Nasuko man nun siya, hoy! Tarong ako, taga-sipo ka, buang ka. Nabi ako ingaan. Oh. Ako na lang giusap. Giunsam mo. Baboy, na may tambok. Tara. Ya, lahi man ang barbecue din sa Ilongos. Gano'n naman. Ang barbecue din lahi sa Cebu. Kaya nga naman. Kay pagkaon na mo ganyan kadlawon, ang barbecue sa Ilongos, ang tukog, dako pas gituhog. Panit. Ayan, nagisgot na matag-hikay. Si Kapitan na kita ibaw, no? Karong Pizza City, karong Domingo. Na ningon kani siya, pwede ko na wa misyo, pero napa may misyo sa Cebu ugma. Nang-imbitar si Kap, kay maghikay di ko ning nabal, mapista sa October o December, siya kinadag-ag hikay. Si Kapitan? Dako igasto. Grabe, bilay gasto. Pag di ko nga busap, sultihan ka troksoy, bisag ka katoy kaning nabal. Ako yung pinakadakog hikay. Bilay gasto. Usang kalibo. Yapag na. Skalipo. Nangatawa man mo, ahos raman na. 5,000 ang Bombay, 30,000 ang Luya. Pero ang baboy, 1/4. Ay, inikaw mo, dugay mong mahurot. Nga naman. Magsimla ka ko kay, kadaghang lamasan niya, asabang unod. Lalagyan yung sikap. Nga. Ang mamangaw Domingo po, alam mo pagdahal cellphone. Cellphone. Siluping puno. Ano ba naman, ang sino social, nadanig laptop. Laptop. Lapad ka tapirwir. Ang ganyan sa asawa, alam mo pagdahal CD. CD. Kaldirong dako. Kaya mo naman sa isunan ng CD. Unsa man? USB. Unsay meaning? Unod, sagol, bukog. Tarong di ay. O ya, drama na to. Drama ta. Kaya mong drama, makarelate mo nga drama kay bahin ni sa inahan o anak nga babae. Inahan? Katong mga ginikanan, paminaw mong tarong, basig makapopo mong ngipon. Ngipon, makapopo mong pagtulunan. Mama ko nimo. Ikay akong mama. Mama ko nimo. Oh, wala kay tutoy. Papan ko mokol. O karon, pakpak pagigsunan. Babae ko ha, Babae ka? nga anak. Anak ta ka babae. Ikay akong mama. Mama ko nimo. Ah! Ano yapag na ingon babae bakal lagi ni. Ah! Yan naman! Mura mo nagbaka kon? Babae magyapon na! Babae. Babae nga baka. Ah! Anak? Mama! Ah! Mama! Ah! Ikay akong mama? Yes! Batiyag na ang mama eh. Ah! Anak? Mama! Ah! Mama! Ay! Mamatay na unta ka! Ah! Iha? Ah! Iha o dalawang ka? Mama! Ah! Nakasa ko nimo, mama! Ah! Anong tag-amaw ni? Ah! Nakasa ka kanako? Oh, mama! Unsa? Ah! Unsay saan mo kanako anak? Mabdus ko, mama! Kalingawasa mabdos. Wala ni maborot, kaya ako magipasalon. Ah! Mabdos ka. Ah! Si Kinsa. Ah! Si Kinsa yung mga nini. Ang amahan! Oh! Si Kapitan Elmer, mama! Ah! Si Kap. Ah! Karon mo galing Kap. Nga naman, Kaon nili puro bukog. ito pagman. Nga naman. Siya, nindo ta shot kay way ngilingig. Ah! Nga nung misupak as kong balawan na. Ah! Nga nung misupak ka. Oh, mama! Sultihan ka sa tinuod, mama. Bisag supas mo kabubuton. Bisag bukon mo pa akong kasing-kasing. Imo kining aplihan, angan nga gipitik. Elmer Luzon, mama. I love you, Elmer. Yabag na. Padugang manas budget. Ah! Layas. Ah! Misupak ka. Kalaog! Di ka mo laog! Layas! Di ka mo layas! Nga naman. Pliti! Bugo ka. Kalayaw tong sibol, ang uyon to to? Maghigog ko. Mama, ayaw! Ato armas. Ayaw, dugaya! Among ka armas.
Yabang na. Kani. Ang Kani tesis ano? diha. Nangay may armas, bibiron may gihatag. Kana lang eh. Kamang at nga nga. Maumili ka na mo, ato mong Cebu. Oh. Kanang mga badyaw. Oh. Kanang mga bata, manaykon ba? Unsa? Mo muni bitbiton. Unsa? Mune, ati, kuya, ayaw hugawa inyong una-huna. Di mi mangunguot, tolis ni. Oo man na? Kanang sakay sa mga minibus ito. Usa kay bus, Magsakay mamanta. manganta man. Di kami sama sa uban kanang mga wat mangisnat. May pahinog manguot. Kay? Kay dako pag maabot. Maoram na, nangawat. Tay armas ne. Magikog na ka. Ano yan? Mama! Itiun ko na. Mama! Ah! Unya na do. O niya na, oy! Gitiyon pa ganin, iputo na! Miko buangam. Bay, itiming sa bay! Tanawa ba? Ang operator, kapot-buhot, mas direktor. Og maha, mag-practice na. Gitiyon pa ganin, iputo na. Ay, kung ina, inikigo, lubong dito. Itiming sa bay. Timing ha. Mama! Ano yan anak? Mama! Itiun ko na. Mama, utang buot, huwag kay buot. Ayaw pagbuot-buot kay sapyot po kaglubot. Mama, ayaw. Ano yan? Mama! Pabutol ko na! Ma! Pio! Ngano ka? Labo mo mga Ginoo! Ganon. Ang Ginoo mamatay Birni Santo. Oh. Inyo pa kay Domingo Mabanaw. Nabi mamatay, mabuhi niyon. Ano yan, magpakamatay ko? Pio! Abo-abo. Muna ka itong drama sa DYSP nga sikat kay sa una. Asa to? Itong sikat kay Visayas Mindanao. Kato yung lulo ba, katinga. Unsa kay to? Muna na to ay, ang thriller na to nga. Apo! Lo? Og mamatay gani ko, Apo! Nga naman, Lo? Kanang yuta sa luyo, ayaw na ibaligya, ha? Di mo na ato, Lo. Nakabitaw ayaw ibaligya. Ala! Deduction, nagkupa! Bibiro na pala sa apo ni Kap! Ninatang bibiro na kay inikabuntag, iniktotoy, bata pa! Inikumag totoy, tiguang na! Shot! Oh. Kanang, sa di pata mo relax, amo sa ni-explain na tingali, first time sa ni nakakita. Kini kaming mga komedyante ibabaw sa entablado. Tinuod na. Kini among gihimo ibabaw, dili ni tinuod ha. Joke-joke na ni. Joke-joke na ni. Kami rin komedyante, musulti ani. Wala mi mo mamugnag pasiaw, kisa ti mga naiko sa mga pasiaw. Gimugna to para lang malingaw tang tanan. Oh. Ayon niyo tigay gibukaton, kinita na rong istorya. Di ni tinuod, puro sa ni joke. Og na kay maigo sa mong istorya, wag na namo tuyo nga nang mugna migtaw nga masakitan. Ang tali, lingaw-lingaw Wala lang. ginatuyoan mo. Joke-joke na ni tanan. Oh, kay panalitag mo ingon ko, shot! Gwapo ka! La, wapo ko. Dili ka na tinuod, joke na lagi na. Pati ni mo naong. Drugs. Ah, Bati kag naong. joke na mo na. Tinod anay gina. Shot! Naarabay kay ibog-ibog na ko ganhi. Shot! Ha? Kanang, naama ko ilalab ganhi. Na kay uyab dire. Oh, ganiya, pag dungkod ako, nakauyab din ko. Oh, Ya, pero dugay na gid mi nga nag-uyab. nga naman. Mga 5 ka buwan o 7 ka bituon. Taga tiri ni tanaw ron. Oh, di taga Hilongos na niya, naa siya diri ron. Ni tanaw. Oh, giimbitar man ni Kap, kay kailam sang Kap akong uyab. Naasa mo siya? Kanang, mauwa mo ko, kay naaman niyang mama. Oo, Ni tanaw siya na yung mama? Oh, nitan-aw man niya, mauwa mo sana siya. Pananghiring inahando, aron di na masuko. Ako sa itudlo asa. Asa siya nabita? Itudlo. Itudlo. Kanang, mauwa mo ko. Ay ko, itudlo. Itudlo na ko asa. Itudlo. Kanang, naaman na dihay. Buang ay. Buka. Tudlo kay kado. Diha. Aw, ana, diha, diha. Diha dito. Isulti lang ako, sige sulo, boy. Kana. Ah. Unsa iyang gisulog? Kanang, gayilo man na siya. Wala, ilog ha. Ilog t-shirt. Di, ilong ipon. Buang. Lo, Naalagi ang mama. pananghiring inahan lagi di na masuko. Di din na masuk ko ang mama panangiran. Pananghiri ka ng inahan. Kanang, panangiran ako. Pananghiri. Kanang, ma! Kanang, mama, oy! Kanang, mama ba? Kanang, ma! Ako sa nang waman akong lalab, ha? Kini kaugma, iuli man akong basiyo. Gusto mo na kuklitro? Ako mang gipunduhan. Naogon. Naugon ako. Naogas imong lala. Kanang, Asa man siya dapita? La, si Manang tago-tago pa, Yo. bisa siya. Yo! Awa! Yung mo
Nganong? Tago-tago pa man ang pangag na bagngipon. Hulo! Nang, imong baba ng pangag murag classroom. Yun naman. Daghan keng absent. Tawa tatay pangasan. Ano ya? Tay! Imong batay murag payag. Nga naman. Daghan ang nilayas. Ako lang naogan ako kaya ba? Ato ay mong ayab. Kanang tukari sa club song dong. Asaw na kapitan. Magyano. Pa. Ayo dah, iro, tangagon ka. Ato ay mong lalang. Ato. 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 Ni penangin naman ka. Ato. Ayo, ato. Ato. Murah na ang normal ya, dali. Kwa. Ale dai. Ay biyahe. Dah beli ni niyo. Mari kita onod bokong. Onod bokong onod. Are, saka. Ay biyahe no? Are, ay biyahe. Ingon alam gini magkuyog, lagyo kayo, murag kadagpanay. Are deh. Dugay na mong uyab? Dugay na kaming uyab, dugay na. Mga pila na? Mga 5 na katuig. 5 na katuig? Oh. 5 na katuig? Kisay nga niya? Kinsa tingani mo? 5 katuig? Ngupong kaila? Katiks-tiks kami ganiyo. Tumundo ka tiksanay? Kanang dito si Silungos. Yan, nag-ilis pa man ko. Niti siya, titit, turagsoy, where na you? Wah. Ya. Reply din ko. Masa yung reply? Kinsa ni? Buang. Ang iyangan kay Lisil. Lisel. Pero nama may tawaganay. Unsahan? Kung kami na kaning duwa kay nanami cold name. Ang iyangan, Gracia. Ako, Disgracia. Ako ani? Ambulansya. Unsa guys, masakiton kay lawas na? Ang ayan sa ambulansya kapno kay Disgraciado kay naong. Pus lamang ni Saka gini mo uyab. Kaslo na lang ginato sila. Gigi, kaslawi. Kanang kisa may pari. Ako'y pare. Madani ni Kap, demonyog naong may pari. May pa mo, hindi mo nyo, dali kayo mo makasa. Kaslon. Kaslon niya. Kaslon. Paso sa paso. Kaslon niya. Kaslon lagi sa bagon na karon. Here comes the bride. Here comes the bride. Ready to fight for the Georgia tonight. Grabe paso pa ganyan, jir. Kaslo. Kaslon. Ako may pare. Ikaray pari nga batig na. Ay pagbuhos pare ha. Tagham karon to ka. Tinuod ka nga pari, di ka ni barangay tano. Paminaos pare. Gabaan kang buhanga ka. Ikaw babae. Dawato may natawa na puting bukuguna niya. Ilong paglubot. Dawato man mo. Nanidawat na pa. Makasal giling duha. Ikaw. Ihatag na may. Ginawaton ko, ako na sa kasan. Ikaw lalaki. Dawaton. Bago na ron. Ay pag-unaon las pare ba? Butbuot las pare ha. Ikaw lalaki. Dawaton. Wala lagi. Dugaya sa pahuman, oy. Ikaw lalaki. Ato mo rin bayana, puting kapahan, ikaw, puting kagiro na. Buti ba ito? Tuwag. Tay. Buwag. Tapos na ang misa. Ayasa! Wala ka kibaw, yun sa nila ko pagpanguyab. Yun saan mo panguyab? Si Kapitan na binagtabang, nga ito nagkaunang eh. Nag-on. Ako nang ipanguyaban sa una. O, yun saan mo? Strict naman yung mama. Ano naman? Mangharana pa min sa una, kung ibig Kapitan Ilmir. Doon saan yung pagpangarana? Butan kayang mama. Ano naman? Kinikanta namang Kapitan Ilmir, iksahan mig buwak. Wow. Mabuwak lang among naong. Ano naman? Apil mang kaang. Di pa kayo ni Kapitan, si Kapitan may nagtudlo na ko. Yun saan mo? Siya, istrikto ang kinatrag sa iyang inahan. Ipagil lang ng inisog. Yun saan mo? Itigla ko kutsilyong kap. Oh. Akong giduol siya. Oh. Ikaw day, pagpili, kutlong kumin kay buhi, o kinakuha may sampung sa mga ihig. Buwag. Kaya, nisugot. Siya, para matuong sila nga uyab kid me. Anak ko ipasulti niya. Naipasolte. Kinala niyang isyagit ni sa napal nga. I love you, Turagsoy. Labaw pa sa akong kinabuhi. Nabag na. Suko ng inahan. Ay pagbuhat ng...
Wa kay labot kasal. Agit na sanduharon. Ay, gol-gol nang. Damay lagi na ron. Ah, sige. Ingris man nang dawaton mo na yun. Pag-iputo, dawat na. Ana halalab ha, Turagsoy, I love you, laba pa sa akong kinabuhi. Gara rin yung tawhana. Tubagaday. I love you. I love you, Turagsoy. Dawat. I love you, Tiwas. Ikaw na mo sa akong kinabuhi. Nalidawag na pa. Pagkapagag naong ning tawhana. Shit, apay usa. Napayasa? Si Kapitan may request. Oh. Kanalan iya yung isyagit, kanang with feelings. Oh. Muna siya, Turagsoy, di ko mabuhi, kumawa ka na ako. Ako'y ginoo ko. Sige. Here we go. Turagsoy, di ko mabuhi. Gumawa ka sa akong kinabuhi. Ah, Nga naman, ginadala kong kaldero. buwang ka. Maraming isulan, atong pagpakan, atong special Hoy, guest. nakasal na mo. Oh. O, pag-ana mo. Buwang, ayaw magbastos oy. Sing-sing, masing-sing. Sing-sing. Oo niya lang, itaw dito. Pero, Salamat kayo. once again, atong pagpakan si Ma'am. Salamat kayo. Salamat kayo, Mama. Salamat. Kanang, Ma'am, tigay kong cellphone, big, tigat number. Uy, nakoy number. Isip, Ma'am. Isave lang ha. Oh. 0933-010. Sure. Nasa kaya ako, Ma'am. Sa imo. 0928 Oh, toy. 888 Oh. Itlog. Buwang ka. Siyat, naarabay kalinan. Ang kana ko nung gwapa, magkadama ko gwapo, o patignaong, lahi ko no. Diferensyado tinuloy. Kibaw ka, Sa mo tanang gwapa niya mabanggaan patignaw. Oh. Nas karsada. Lain kayo. panalitan, batikog naong. Diyan, gwapa ka, Gwapa ko. damagi ko. Sige. Okay, o si kalainan. Nana. Oh, batignaong, damagan o daga. Action! Ay! Pinataya ng naon mo. Wow, si matay. Baka? Iyon ana lang, basta batikog naong. Patignaw, ibanggaan. Ano, panalitan, gwapo ko. Gwapo na ka. Marunong si Kuko. Koko, lamber. Okay, Sige. gwapo ha. Larga. Gwapo na ko ha. Dasbagan, action! Ay, 0933-6. Grabe ha! Damagan na, hatag mo rin number. Nanawag ko isa, gwapo, napakaisan. Pero may isulan, kami, musulti lang sa tinod, mo relax kami. Pero taas kayo itong kalingawan ha. Bahalag di may bayaran, inyo laming pakpakan. Lingaw na Okay kami, Nay. Hoy! Napagpakan mo, di mo mamayan? Kinalay pagpaki, ako bayari kay duhan akong bata. Ito, wala itatangog. Asa man is Turagsoy, oy? Kita mo Turagsoy diha? Ako pili na ako sa hantak. Ako kading buya. Asa is Turagsoy? Turagsoy! Turagsoy! Marika, dire! Marika! Ano? Isuka! Ano ngay? Okay, ikidaring garipo, ma'am. Hey! Ngayon! Diin kagikan! Ako! Unsa to? Diin kagikan! Pagkabata. Tugtugpag ka? Tarong ako tubag ha? Musugol ka na ko! Ay, kaya nga nang musukol ka? Adi! Ano magsinabot ah? Musugol sud ka! Musukol kaya nga nang musukol ba ka? Adi lagi. Nga gitawag mo ko ma'am. Di may kagikan. Naghantak. Napili ka sa hantak. Binti ko sa hantak. Oy, wag kilabot og napildi ka. Gisugo biya ko nimo kaniya. Katuningong ka nga Turagsoy, kuha ang kwarta mo to nalangay ko ma'am. O niya, asa man ang kwarta? Kay pag abot ako sa Ilongos ma'am. Gitulis ko. Tulis ka? Gitulis ko 5 ka tao. Lima niya, duha raman na gina. Duwa lamin na bilin, kinanagan ng tulong. Pag gumaglugos, ma'am, tulis, ma'am, gilugos, magyog ka. Ilang di pahimuslan ang akong kaputli. Ma'am, ano, huwag kay kwarta. Wala. Di amay chiki. O di man na rungi. Ikaw, Turagsoy, puro sa juga bugal-bugal ha? Kaya naman niya, ma'am. Para mo to ka, ma'am, nga di pros bugal-bugal ako sa tinanay may ka ng labanin ako akong, ma'am. Ay, Oh. pinangga ko ni mo. Pinangga kiti ka, ma'am. Bisag unsi may tapos may kanabuhi, mura tagatang pick-up lines. Bisag unsa. Oh, nabi ako pick-up lines, ma'am, para naton duha. Onsa man? Kung panilitan kahoy ta, gusto nako mahogani og nara.
Ngano man? Kay og mahug gani ka narako nga musaw nimo. Kanang kuan mo kanang panalitan o simitabo nimo. Maningkamot jud ko. Manigamot ka. Oh. Biko na be. Kung paakon kog iro be. Naunsa ka? Pananglitan paakon kog iro. Gipagag ino. Pananglitan. Ay man. Pananglitan oy. Pananglitan na. Pananglitan. Di makapaka. Diris pa saon man nimo. Hoy ma'am, para mutuo ka ma'am nga pinangga tika. Kanang paa nimo nga gipaag sa iro. Oh. Ako nang gisian. Iniguman akong supsupon aron mawag ka ang rabies, malibre lang ka. Istoryahe! Be niya ako na be. Oh. Di pa ako balik diri sa luyo. Di man. Sa Diri lubot. sa luyo. Oh. Na, tarong kita iro ng lubot. Gipaag jud ka diri. Oh, gipa ako. Hoy ma'am, para mutuo ka pinangga tika. Ako gyud po nang gisian. Ako gyud po nang supsupon aron mawag ka ang rabies, malibre lang ka. O ba? Ah, Unya kung balik pa ako nasad ko diri sa tubangan. gipaag sa ka. Sa tubangan. Diha. Oh. Natural man ang paakon, ako yung tangagon. Di ba may anong gipaak na? Ano man? Nanimaho man ang lamaw. Ma'am, para mutuo ka ma'am nga pinangga ka, di na ako gisian. Ngano di ba nimo gisian? Gisi naman na daan. Ako na lang ang subsubon. Aron musaka ang rabies. Ma'am, asa di mo sa ko, apaso na si Sir. Abasa sa ang sir nimo ka. Si Sir! Abasa. Na si Sir ma'am, tuwar ba to dito ilan ni Kuan? Nanay ni Lando. Nung sa ba siya ngadto? Natoto sa lantay ay, nanay sa Tragsoy. Inas ma'am ni mo, di ko muli. Ngano di ba siya muli? Gibalak-balakan ang nanay ni Lando. Nanay siya nga to ay, nanay kong pinilangga, gibuti ka maghihangga, bisag imo kong patamas-tamasan, o tatry akong kamatyan. Abasa yung sir ito, abasa. Abasa. Apaso si Sir! Ako padali ha. Kapoy biyani. Ako ay. Tiat lang naman niya akong boy, oy. Oh, saman, oh. Ngano di ba siya muli? Yung siya ay, hoy, ina si ma'am ni mo to, di ka muli. Ay ngano man? Kaya ikaw, bingka dito ng nanay ni Lando. Di ko siya bingka? Oh, kaya ang bingka ko na dito, bugdo. Ang imuha, lupya. Ingon siya, anak. Oh, Bantay lang. Balik ka rito, Pauli ah. balik ko na, Sir. Balik ka. Ahak niya. Iyawa pugdo ako lupya. Wala ni Ron. Di ka po muli. Ngano naman sa? Siya, ina si ma'am ni mo to, di ka muli. Ngano man? Kaya ang bingka sa nanay ni Lando, gamay gliki. Unya, ako. Imo ko no, murag sapa. Ngayon siya, anak. Oh, Balik ka rito, Pauli ah. balik ko na, Sir. Balik ka. Kap, undangon tani kapoy, kakapoy biyani. Iyawa murag sa proud sa kalahuyan. Oh! Di ka po muli. Ngano naman sa? Ingon siya nga, ang bingka dito nanay ni Lando, humot, Oh, niya akong bingka di ay. baho. Ingon siya, anak. Oh, more pa mo, si mamatay ka ugma. Naon ni supong. Ako'y maapas ha. Imo apason. Ako'y maapas. Hala, apas na. Basta bumalik. O niya ako balik. Balik lang. Sa tinuod ka ng hambog raman ko, kay sa tinuod manggod ka ng naibog magugong ma'am. Alangan bi ka ng gwapa man ka na si ma'am. Mura man nag-artista sa ABC CBN. Tanawa yang lawas, murag usang ang naong pukwang. Soy, kit-kit ako, be. Kit-kita ng naong mo. Kanang inig-away ato ni Ma'am ni si Sir. Inig-away, inig-buwag, aw puli dito ragsoy. Mutago ko diha. Mingon gani ragsoy ingnan niyo wa diri, ha? Oh. Ngiringigang tupi. Kap, karabo ni kabantay kap. Karon og kita ani sukar-sukar na dindigin kong show Visayas Mindanao. Karon kita bata kap ngilingig kay tupi. Taga Napal ra gyud. Iyang buhok kulot, pero iyang ilong platap. Katawa pang pangag kitang itlog. Tago ko diha. Re. Pakit dito. Gano'n mo ka, darling? Ngano? Nagisultis to nag-story na ako. Unsa may sangan ako? Ningon siya na ako dito kuno kailang Oh. ilang Maria. Oo niya. Ang bingka ko niya bugdo ang ako lupyak. Ha? Unsa man na tinuod na? Dapat siya kingon Tragsoy. niya. Unsa magigingon? Ang iya ako lumot ang akong baho. Oh, di ba tinuod, darling? Yung unsa mo darling, unsa may lain? Dapat siya lain Oh, ingon siya oh, nga diki. iya ako nung gamay ug lika ako ad akong lika tinuod na. Hapit-hapit ni tinuod, darling. Ay, mas Tragsoy di ay? Asin. Tragsoy! Awa rin tragsuya ni ron. Tragsoy! Tragsoy! Basig naas lang Kapitan Elmer. Basig ikaos to kanahan mo na igabaas ka no agi mo tambok. Ay mas Tragsoy day. Ang kanahan na ko ay. Hoy! Dari saka diri saka.
Turagsoy! Turagsoy! Ikaw ba, Turagsoy? Ang tanang kabuang, mga angin ka nimo. Doon na, Turagsoy! O na! Marika! Hay, Marika! Basta hindi ka mo doon. Dito ka babayaran, Boss Lando. Hanggang kay kwarta eh. Hanggang. Dong, tanawa dong. Basing hagbong pikas itlog. Hoy! Nga naman! Abi mo, Turagsoy. Ah! Unsa sa istorya ha? Giaway ko ni ma'am ni mo. Usa may gisulti? Oh. Ayo nay. Oh. Ang iyang bingka lupya. Oh. Ang kamaritikla bugdo. Kasi gisulti mo? Siya. O siya lagi? Labi yun. Ah! Ang iyang bingka baho. Oh. Ang kamaritikla humot. Kasi gisulti? Siya. O siya lagi? Labi ka, Turagsoy. Oh! Ang bingka ni Martikla puyating gamaya gliki. Oh. Samtang iha dako kay gliki murag gliki sa dagat ay. Oh! Kasi gisulti? Siya lang O yapon. siya lagi? Bakit ka ha? Makapon di ka ha? Oy! Si siya rin tayo gisulti na siya. Hinahinayan ko ha? Wa mo kailan ni Armasa? Sayo sila na. Asa mo kita Armas? Ang tingog murag rington. Hoy! Si Kapitan may kapalit ani kaniya. Oscar bi ay. Oh, ingon si Kap mo ni gitawag og 15-9. Kitsinay. Ang bala ani tang kinigira. Ah. Inig buto o sa kisimana una pa maigo. Pero di mo mamatay sa samad. Unsa may kamatan? Kalibanga. Inig kamatay di na mistil misahan. Ano naman? Imong kag bungkag. Ato lay puson. Iposa iposa. O tupad mo si mong igsuon. Hoy. Nainaya, mabuhat ng brula. Ah! Kubiyahe ka, sir! Darling, mabiyahin ko sa gawas sa nasod. Hindi mo ko maatos sa gawas sa nasod. Muapit ko sa Mindanao. Nya dali. Akong ibaligya ang tanan kong kayutaan. Sir, nakayuta! Iapil ko ah! Dula kayuta. Na! Asa man? Kaang! Hoy. Yuta nga ba na? Gamay ng kaong. Nagayuta si ma'am! Si ma'am mo. Nayuta! Asa na pa? Ilok! Isa ka. Mabiyay. Darling. Ay, ko gawaya, darling. Kay... Okay na darling. Oy, Mato wala naman ko. ka. Oh, kinahanglan nga Kunya. magkabing-labing daron. Ha? Madato ko! Alam, nagdato! Oy! Security guard ka. Secure ka, huwag kilabot. Palihog ko kandam sa kong dadonon na nga. Sige, darling. Sige kasuha palihog. Kay mularga ko rin taon. Sabay, darling! Hoy! Ikaw ang kiklaro ikasabot. Kapilo ka ba? Huwag yung kiklaro ikasabot. Gitawag ti ka kanya, sir! Oh. Si ma'am, nangita niyo, gisika ka na. Wap! Ah! Sir, naman siya, una-ana di ay. Tiyata na wag na. Huwag kiklaro. Huwag klaro ko. Asa ka tinood, sir? Masa? Mupanaw na ka? Hat! Mabord ko! Mo abroad ka? Oo. Unya? Kinahaglan tawag so nga doon ako itugo ni mo. Unsaman? Kaya ito imo silo karon? Usa kalibo. Usa kalibo. Himo na kong 25,000. Dakuha na ba? 25,000. Usa may akong buhaton. Ang imong trabaho sunod-sunod ni ma'am nimo. Magsilag kong sunod-sunod. Bisag asa pa daw ang ma'am sundo nimo. Ayahaya. Oh. Anya ka na si ma'am, sir. Baligo, maghubog na tanan. Ako sundon. Sa. Magligo, maghubog tanan. Maligo mo kabutanan. Oh! Nang li ka no. Wa dyan ko manglili. Nang li ka. Wa ko manglili. Nag-usap ka. At tanaw gyud ko. Anya, kana si ma'am, matug. Mangita na tupad. Tuparan ako. Wa man ka. Aki to pare. Alay. Kinahanglan nga ang imong ma'am di nimo bintahan bisag usalang ka dangaw. Mo ba? Di kinahanglan nga di siya mag iring-iring. Di man na magiring-iring si ma'am. Usap dai. Iro-iro. Bisag asa sundon. Sunda. Og maligo sundon. Sondon. Og matug sundon. Sondon. Pero ti sweldo. 25,000. Ay. Dako ka siya. Na, giupiran sa bakong ka. Ganaman. Siya torang soy. Ay uli dito sa inyo ah. Usa may gopir ka. Sweldohan ti kag 50,000 ang oras. Ha? Usa ka oras Oh, 50. kung sa may trabaho ka, bisa maghinuktok ra ka. Apot